May gabi sa tanan, mga kaigsunan ko ni Kristo. Welcome sa ato ang YouTube channel ug God is good all the time. Atong pagahisgutan karon ang Semana Santa nga nagsugod o ang unang adlaw sa Semana Santa mao ang Palm Sunday nga ugma puhon. Busy na ta sa paghimo og lukay para atong pabinitahan ug mao kini ang Passion ni Jesus Christ, ang Palm Sunday. Mao kini ang atong mga buluhaton dinha sa ato ang simbahang Katoliko, ang paghandom sa pagsulod ni Jesus Christ didto sa Jerusalem, ang kadaugan sa pagsulod niya sa Jerusalem. Ug mausab kini nga ang bindita sa lukay diin ang tumang kalipay, pag-awit ug paghimaya ug pagdaig sa ni Jesus. Luyo ni ining tanan in returns ang kasakit ug ang kaguol nga atong madawat ug ilabi na kay Mama Mary ug sa mga apostoles nga nagkuyog ni Jesus nga real friend ni Jesus Christ. So si Jesus atong nakita nga pagsulod niya dito sa Jerusalem, nagsakay siya og asno. Ang asno is timaan or symbolize sa kalinaw nga si Kristo nagsakay, siya ang kalinaw, tinuod nga kalinaw ug tinuod nga pagpaubos. Humble si Jesus Christ, Diyos siya, hari siya sa tanang hari, pero misulod siya sa Jerusalem ug nagpaubos bisan pa man ug sama sa kriminal nga ilansang siya sa krus. So atong hinumduman kanunay nga si Jesus mao ang messianic nga hari sa Paschal mystery. Ang iyang kinabuhi, kasakit, kamatayon, pagkabanhaw ug ang ascension. Ug dinha ang Paschal mystery mao kini ang paglukat sa atong mga kasalanan ug maangko nato ang kaluwasan nga gi-offer sa Dios alang kanatong tanan sa tibuok kalibutan, walay exemption. Basin mo ingon ta nga kana sila wa na sila labot, no, kitang tanan gipakamatyan sa Dios, ilabi na kinsa man day kana moingon kana sila makasasala man na no, dili ta maka-judge kay ang Ginoo lang ang mo judge. Wa ta masayod nga tagaan pa na siya panahon sa Ginoo nga tinuod nga maghinulsol. So ang Ginoo lang ang makahusga sa isig ka tawo. Never tang maghusga sa atong isig ka tawo. So mao na mga kaigsuonan ko ni Kristo nga mao kini ang si Kristo nga mao ang hari nga unta ipuyo sa atong kasing-kasing, sa matagtag sa nato ka kasing-kasing ug sa matagtag sa nato ka panimalay nga si Kristo mao ang atong hari, kay siya ang hari sa tanang mga hari. Nga tinuod nga hari nga andam siyang pakamatay alang sa kaluwasan, sa kadaghanan, sa tanan nga katauhan sa kalibutan. So mao na nga inig atin nato sa bindita sa lukay, once mablisingan na siya, kana usa na ka sacramental things nga sagrado na nga angayan natong irespeto o pangitaan nato og special nga lugar sa atong balay kung asa nato na ibutang. Never siyang ilabay kung maabot ng usa ka tuig, ayaw siyang ilabay kung dili imo siyang sunugon or ilubong. So mao kana ang atong buhaton sa bindita sa lukay nga anaa sa atong panimalay, dili na nato ilabay sa basurahan. So mo na mga kaigsuonan ko nga ang Palm Sunday usa-usab kini kadakong paghandom nga giluwas ta dinha nagsugod nga misulod siya sa Jerusalem alang sa kaluwasan
ug batok sa dautan. Dinha napildi ang dautan sa pagsulod niya sa Jerusalem, kay mao kini ang sinugdanan sa iyang passion alang kanatong tanan. So mga kaigsunan ko ni Kristo, dinha sa atong spiritual nga meaning nga ang tanang Kristiyanos atong gina-welcome sa atong tibuok na to, sa atong kasing-kasing si Jesus nga willing ta nga musunod, mo follow sa iyang step. Bisan man dili ta perpekto, pero maning kamo ta. Dili sayon nga mamahimong Kristiyanos. It's not easy to be a good Christian, but we must study and love. Kay once mag-study ka, dinha na magsugod nimo ang love. Diha na magsugod nga ang knowledge nimo nga ihatag sa Ginoo, ang pagpaubos, ang pagmahal ngadto sa atong isigkatawo nga andam na ganitang magpakamatay. So kung musunod kita ni Kristo, dili sayon ang pagsunod kang Kristo, daghang tunog ang dalan nga agian mo, bugat ang krus nga pagapasanon mo, ug kamatayo na naghulat kanimo. Yes, kay mupalo na ka ni Kristo, daghan na kang patyon. Dili lang kay ang imuhang lawas mo patyon, dili kundi ang imuhang garbo, ang imong kasina, ang imong kahakog, ang imuhang pagkatapulan, ang imuhang ako-akuhon, tanan. So makuha na siya sa panabang sa Dios, pinaagi sa atong pagduol o pagtuon, magtuon jud ta pag-ayo kay ang Dios once nga labi na kung tawagon ta sa pagserbisyo, go kay dinha mahinay-hinay pagbago ang atong kinabuhi ug musulod na ta sa kinabuhi ni Kristo. Andam na tang magpakamatay sa atong bisyo ug sa atong kaugalingon nga mga gusto. So sunod mao kini ang Holy Monday, Holy Thursday, Tuesday, Holy Wednesday, Holy Thursday or Monday nga mao kini ang hugas sa tiil sa Apostolis ug Last Supper nga dinhi gi-institute ni Jesus Christ ang Last Supper nga mao ang Holy Eucharist nga iyang gibilin sa simbahan ug giminister sa atong mga kaparian nga kini nga pagkaon nga kita makaangkon sa kinabuhing walay katapusan ug mabanhaw kita uban kaniya. Praise the Lord. So sunod ang Biyernes Santo, ang Good Friday nga atong buhaton ani diha sa atong simbahan, venerated sa cross, veneration of cross, sa seven last words na pito ka pulong sa Dios. Unsa maning mga pito ka pulong sa Dios na abag ni sa Biblia? Ang unang pulong sa Dios miingon siya, amahan ko. Pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Ikadua, karong adlaw uban ka kanako sa paraiso. Ikatulo, babay, tan-awa ang imong anak. Anak, tan-awa ang imong inahan. Ang ikaupat, miingon siya, amahan ko, nganong gibiyaan mo ako. Ang ikalima, giuhaw ako, ug diha sa pag-ingog giuhaw ako, gidtagaan siya og spungha nga gibutang og suka ug apdo. Pag-ingog giuhaw ako sa paghigugma sa katawhan, giuhaw ako. Sunod, natapos na. Ug ang ikapito, amahan ko sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong kalag. Ug diha nabugtuan si Kristo sa iyang kinabuhi tungod sa iyang gugma kanato. Mibuhagay ang tubig ug dugo aron paglinis sa atong mga kasalanan, aron paglukat sa atong mga sala, nga kita adunay nga ma-pure kita, aduna na kitay padulngan nga anaa na ang pagkabanhaw uban kang Kristo.
Sumo na mga kaigsuunan ko ni Kristo nga atong paningkamutan karong Semana Santa. Nga makaatenta bisan although naa ang COVID karon, tingali protocol, social distancing ang nahitabo nato karon. So ang sunod nga buluhaton mao ang Black Saturday, mao na ang pag-ready na sa pagkadomingo, mao na ang pinakadakong piyesta nga nabanhaw ang Dios diha gyud na pildi si Satanas kay ang Dios na banhaw ug kita usab muuban sa pagkabanhaw sa Dios ug atong paningkamutan nga mosunod kita ni Kristo nga mahimo kitang mahigugmaon ngadto sa uban, mahimo kitang andam mo serbisyo sa uban, mahimo kitang mo tanan nga gihimo ni Jesus nga andam kitang mo duaw sa mga masakiton, sa mga walay pagkaon nga andam kita nga mo serbisyo ug mo alagad sa atong isig katawo. So mga kaigsuunan ko ni Kristo karong Semana Santa atong pamalundungan pag-ayo ug dinhi atong pangayoon sa Dios, pagdungan tag pangayo sa Dios kay ang Dios, God is bigger than COVID. Usa lang na kapamilok sa Dios. Usa lang na katayhop sa Dios. Kung naatay pagsalig o pagtuo sa Dios, mawagtang na ning COVID. Ug atong pasalamatan, ug atong iampo sa Ginoo nga kining mga baksin karon nga may gigawas nga gipang injeksyonan na ang atong mga ubang mga kaigsuonan nga kini makahatag og kaayuhan sa lawas sa atong mga kaigsuonan. So atong pangayoon karon sa panahon sa Semana Santa ug ang atong kasing-kasing ato nang hinay-hinayon pagbag-o. Change our heart, O God. Diha na magpatabang ta sa Ginoo nga mabag-o ang atong kasing-kasing. Wala tay kaya nga mobag-o kung wala ang Dios. Wala ang grasya sa Ginoo. So maayong gabi o daghan kaayong salamat o ayaw ka mo pagkalimot sa pag-subscribe sa ato ang channel.